27 ka mga binuhing baka ang gikawat sa usa ka luna nga gitugwayan ini sa Lamitan City, Basilan. Ang uban niini ang gibiling gikatay na sa mga kawatan. Mga sospek padayong gipangita sa otoridad. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Yan sabi ko tayo. Ang nanahad dito sa api bang. Mga gikatay nga bahin sa lawas sa pipila ka mga binuhing baka. Mao na lang ang na-recover human nga gikawat ang 27 ka buok niini sa gitugwayan sa usa ka luna sa Sitio Larberco, Barangay Limook, Lamitan City, Basilan, pasado alas 9 sa buntag adlawng Biyernes. Matud ni Nolmina Sarabil, ang uban sa maong mga baka gipanag-iyahan sa iyang igsuon nga lalaki. Nasuta nga nakawat kini human giduaw sa iyang igsuon ang lugar sa gitugwayan pagkahuman og pag-abli og tindahan sa Oval Market sa mong lungsod ug una nagpahigayon og Friday prayer. Nung pumunta siya dun, nakita niya na dun, sir, is yung namatay na yung tatlong baka niya, sir. And then, after nakita niya yun, sir, yung tatlong namatay na baka, chinek niya yung ibang alaga niya dun, sir, mismo sa lugar kung saan nangyari. Human nasayran ang insidente. Nakuyapan ang tag-iya gumikan sa tumang kaguol. Nasayran nga 14 lang niini ang iya sa iyang igsuon samtang ang uban iya sa iyang mga paryente. Mukabat sa kapin 1 million pesos ang kantidad sa tanang mga baka nga gikawat. Pagdating niya dun, sir, wala na kahit isang naabutan. Wala nang naabutan, sir. So doon, sir, nahimatay po yung kuya po. Matud pa, wala kunoy kabikil ang nagatiman sa mong mga baka. Doon say kini permiso sa luna nga gipangtugwayan niini. Apan una ang insidente, dunay mga wala na ilang mga tao ang miabot sa lugar nga nahimutangan sa mga baka. May nakakita na 17 na katao pumunta doon sa kung saan daw nangyari yung insidente na ito, sir. 17 daw, sir, na katao, pero, sir, naka-mask daw po, sir, and naka-hoodie. Mga around 12 a.m. po nung January 8 daw may nakapansin doon, sir. Meron daw, sir, dalawang nauna nagmotor. Nagpadayon og lalom nga investigasyon ang Lamitan City Police aron masuta ang mga sospek sa maong krimen. Kauban si Gary Balantayog, Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.